Dugang mga intensyon, halad pasalamat sa grasyang nadawat, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, berin sa Belen, berin sa Regla, berin sa Guadalupe, berin sa Lourdes, berin sa Fatima, San Isidro Labrador, inaan sa karon ng Panabang, San Roque, San Pio, Senior Santo Niño, ug Holy Family, naghalad del Poso Clan. Halad sa kalag nila ni Juan, Sosima, Rufino, Blasa, Macario, Tuyang, Romana, Mauricio, Matias Sr., Nestor, Jean Rose, Lourdes, Primo, Fidela, Sancho, Lorenzo, Anaclito, Teria, Vicente, Sulpicia, Sergio, Encarnacion, Luisa, Tinyong, Titay, Yanot, Lourdes, Elizabeth, Gregorio, Anastasia, Ading, Isaac, Castor, Sofronia, Aurelia, Hermogenes, Mauricia, Fresca, Sofronio, Oldarico, Alda, Leonora, Rofa, Herman, Dionisio, Fe, Elpidia, Dimitria, Sofia, ug Alberto, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ang naghalad del Poso Clan. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ahang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsuon, magindulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa.
Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbagood kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami, pinagi sa imong ipabot nga bagong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon
ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari, magmando sa tumang kamaalamon, og ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa Ehipto. Hinuon, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa nasod sa amihanan, o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patibulaaga. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga anak, uban sa panghukom. Luwaso niyang kabus nga tawo, kun mo sangpit siya, ug ang nagantos, kun wala gayoy mutabang kaniya. Maluy siya sa mga paubsanon, ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus, iyang luwaso. Daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang agnanghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daigon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunon ta sa iyang himaya, ang tibok yuta. Amen, amen. Ang hingpit at kalinaw hangtod sa kahangturan.
ang hinumana ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babayeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan Jose og Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. May buntag sa tanan. Dihay usa ka lola nga miduol kanako. Natingala ako tungod kay nangayo gid siyag oras nga makikistorya kanako. Aduna siya giguyod nga batang lalaki. 15 anyos ang panuigon, iyang giguyod, ug miduol siya kanako, Padre, pwedeng mangayo ko sa imong panahon. Gusto na ko nga paistoryahan nako kanimo ang akong apo. Gusto ba nimo, Padre, nga akong iistorya kanimo unsa iyang gibuhat? Akong giingnan, mag-istorya lang sa me, nay. Ako siyang istoryahon. Og didto me sa lugar diin layo sa mga tawo nga walay makadungog sa among panag-istoryahan. Ang lula mitalikod, mipalayo, ug ang bata milingkod sa akong atubangan. Pula ang pikas mata, ug nagsugod kami pag-istorya. Akong gipangutana,
Dong, kinsa imong ngalan, mauna. Pilang imong edad, mauna. Ngano man, nga gituyo gyud kag dala sa imong lula, aron makikistorya kanako. Ningon ang bata, Padre, nagsuway ko og hunong kutlo sa akong kinabuhi. Nasakpan ko ni lula. Og iya kong gidala dire ditso kanimo. Wa ko katingog. Nakaingon ko, Lord, tabangi in taon. Pagkataod-taod, akong gipangutana, unsa may imong problema, dong? Ningon siya, ako, Pader, usa ko ka pinaanak. Wala ko masayod kinsa akong amahan. Uni ang akong mama adunay gikatipon karon. Naan ako'y mga igsuon, pero dili kami pareha og amahan. Na ako sa balay, apan bisan gani inig pangaon, sila magsalo og pangaon, ako dili tawgon. Kay ako may kinamagulangan ni mama, ako ang pirming suguon. Apan ang sakit kaayong palandungon, nga ako, kulatahon sa dili na ko amahan. Nawad-an kog pangandoy, Pader, di na ko ganahan, wa ko kasabot. Mo nang gusto na ko nga tapuso na lang nako ang tanan. Pangandoy. Matag usa kanato adunay pangandoy. Mao na nga kita sa pagkahimugso nining kalibutan, wala nagisaan sa Ginoo nga sayon ang ato ang pagalaktan. Adunay maabot nga mga kalisod, kalibog, kabalaka. Adunay kalipay. Adunay kasakit. Apan kung ikaw mawad-an sa pangandoy, mahimong ngit-ngit kay wa ka masayod sa imong padulngan. Mauni ang ato ang problema sa katilingban karong panahona. Daghan kayong depressed. Daghan kayong nawad-an sa pangandoy. Sama ni Jose sa ato ang ebanghelyo. Tawo nga matarong. Apan, naglibog siya. Nga iyang misyon, maong pagbarog, isip amahan. Nga wala man siya makahilabot kang Maria. Libog siya ang akong pangasaunon, buntis. Wa ko masayod. Ngit-ngit, why explanation? Naglibog siya, perting bugata. Taong matarong, remember? Kung kita pa karon, dagang kaya na ito mag-playing safe. Napabay sama ni Jose karon, adunay daghang mga lalaki nga maayo ra magpaasa. Unya, kun mo naanay bunga sa mga buhat nga dili maayo, sibat, talikod, bahag ang ikog, talaw, di mga mahan. Ug mauna nga daghan ang mawad og paglaom.
nga mga babae nga usahay sakit palandungon nga ang uban na lang mga bata pamilin sa kilkilid sa kasagbutan makaluya mo na nga ano na yung mga consequences na iniining atong mga lihok apan sa panahon nga dili na to hisabtan ang kining kinabuhi hinaot nga klaro unta nimo ang goal klaro unta nimo nga aduna kay damgo og pangandoy nga kini ang ako ang gusto nga mahimo nga mao ang pagsunod sa gusto ug kabubuton sa Ginoo. Una sa kalibog ni Jose sa iyang kakabalaka way kasiguraduhan ngit-ngit ug diha sa iyang kahilom way bisan usa nga pulong nga gilitok si Jose diha sa iyang kahilom diha sa iyang pagkatulog ang anghel miingon kaniya ang anghel sa Ginoo pinaagi diha sa damgo miingon Jose ayaw kahadlok og didto si Jose sa iyang pagmata iyang gipangasawa si Maria ingon ana ang kinabuhi siguro ang Ginoo magpadala og daghang mga anghel kung aduna natin mga problema kalibog kabalaka daghan kay mga anghel nga gipadala sa Ginoo pero ang problema naminaw ba ka ang uban nagproblema unsaon paghurot ang kwarta daghan kaayong nanginahanglan naminaw ba ka ang uban ang ilang problema ang ilang bana buliagon, sugarol, babaero. Pero, naminaw ba ka sa iyang panginhanglan nga ang iyahadi ang gikinhanglan mao ang imong atensyon? Base nagsigira kag yaw-yaw, nagsigira kag kwenta, nalimot ka nga nagkinhanglan siya sa imong presensya. Usahay sa kinabuhi, dili ka nanglan nga masulbad o mapagaan ang tanang problema. Usahay ang gikinahanglan sa imong isig katawo, simple ang imong presensya. The best gift karong Pasko, dili kinahanglan nga mga pagkahatag kag regalo, ang imong presensya mao nay makapalipay sa imong isig katawo. Sa Ebanghelyo, nagaingon nga ang bata nga natawo, nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios, nagauban ka nato. Mga igsuon, kitang tanan binunihagan, ang Dios nagauban ka nato, kita nahimong mga anak sa Dios, pero ato bakiha, nga gidala kining presensya sa Dios, ngadto sa ato ang isig katawo. Sama sa akong gi-example ganina, usa ka bata nga nawad-an og paglaom sa iya mga damgo, mga hopes and dreams, nawad-an sa iyang panghandoy. Tungod kay nabati niya, nobody cares. Nobody cares. Sa pamilya, naababa ang pag-amuma sa usag-usa. Si mama nag-cellphone, si papa nag-cellphone, naglaag. Si kuya, si ate, si manghod nag-cellphone. Inigpangaon nag-cellphone. Disconnected. Kinsa pa man ang maminaw. Nobody cares. Mao na nga importante karon balik ko na to. Mupiyong ta sa atong mga mata unta. Ug atong abrihan atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, Lord, what do you want me to do for you? Sa akong pamilya, Lord, daghan kayong problema, pero unsa may imog yung ipabuhat nako, Lord? Unsa may imong gitudlo nako, Lord?
o hinaot nga katong ubang mga tawo nga makabati sa gibati sa uban. Aduna untay kaisog sa pag-ingon, bay, ay kabalaka. I am here for you. Naara ko para maminaw nimo. If God is with us, nga wa man tay kaisog nga adto sa itong isig ka tawo, ay kabalaka. Ay gadlock sa imong mga problema. Naara lagi ko. Padayon. Manindog. Magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugot sa iyang anak nga may sama ka nato pinagi sa masinugtanong pag-atiman sa mga bulahang Jose ug Maria. Sa matag pangaliya moingon kita, Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Leo, sa atong Obispo, Alberto, mga kaparian o relihiyoso, nga sa kanunay, masinugtanon sila, nga musanong sa mga tahas nga ilang nadawat, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang kanasuran, magsunod sa mga balaod, pinasubay sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan, nga nawad-an sa paglaom, tungod sa ilang mga mabugat nga suliran, nga mahupay sila, pinaagi ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, nga sa kanunay, ato kining huptan nga malig-on, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan, labi na ang mga nabiktima sa kalamidad, nga ilang madawat ang ganti sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mugahin kita panahon sa kahilom o atong ituboy nga ito si Ginoo ang ato ang mga personal nga mga katuyuan. O Dios, dungga ang among mga pag-ampo nga gihalad namo kanimo ug himuha kaming masinugtanon kanunay sa imong kabubuton nining among pagpuyo sa kinabuhi nga pinasubay sa kabubuton sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Ginoo, pinaagi sa misa nga among ihalad, makapahimot unta kami kanimo, himuha kaming takos nga makambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon,
Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang hinumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagasaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplaghan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugup ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayeg ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahom, Ginoong Diyos sa kagahom. Sana sa ngalan sa Ginoo. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan,
Mi pasalamat kanimo, mihipikas, ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan, ug dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pagusa, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kahalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ahang dugo nga iulap alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa inihain,
kang pagkait inumin, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Naanaasa mga pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, og dili mo hinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna,
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Kayo man inarian, turan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you, panagdait manakan. Kini panagsagol sa lawas o dugo sa itong Ginoong Jesucristo, magdalaw tas kinwendahan alang kanato madawat ngayon. Ug mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, maluoy unta sa atong mga sala. Dawaton taon niya ang Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, papanipamulong lamang. Maayo ko. Sa Kristo. Siya hinganlag Emmanuel nga sa ato pa, ang Dios uban kanato. Magampo kita.
Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angayng mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang mga bata ari sa tubangan. Mga kaigsunan, ato yampo ato ang mga kabataan. Langitong Amahan, salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat nining mga kabataan nga ania karon sa among atubangan. Panalangini sila Ginoo, iiway sa tanang kadaot o kanunay hupaya o gilipaya ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Aron sila kanunay nga malipayon nga magkapot sa ilang tagsa-tagsa ka mga damgo. Og panalangin ni Ginoo ang mga inahan, amahan, ang mga pamilya, mga katawhan nga nagpalibot nining maong mga kabataan. Lamdagi kanunay ang ilang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Aron kanunay nilang mapabati ngadto sa mga kabataan nga ang Dios buhi, ang Emmanuel nga kanunay nagauban kanato. O ginaot Ginoo nga unta sila magpuyo diha nga puno sa kadasig, paghigugma, pag-amuma ug labaw sa tanan, magtudlo sa tumang mga kabataan diha sa pagdahig ug paghimaya kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Hangyo, sa di pa tamanguli, pikpika imong tapad ingna, padayon. Maayong buntag.